Ang kinabuhi mao ang pagsabot nga aduna pa kay kinabuhi usa ka talagsaong gasa nga dili tanan matagaan og kasinatian matag adlaw. Kini ang pag-ila nga ang matag pagsubang sa adlaw usa na usab ka higayon sa paglambo, sa pagpili og mas maayo ug sa pagpuyo nga adunay katuyuan. Ang kinabuhi dili lang kay buhita, kini usa ka pag-ampo, usa ka kahigayonan nga balik-balik gihatag hangtod sa atong masabtan kung ngano gihatag kini kanato sa una pa lang. Ang kinabuhi mao ang pagsabot nga usara ang kinabuhi nga naa nimo, apan daghan ang mga kahigayonan sa paggamit nini og tarong. Dili man nimo mabalik ang tanan, apan mahimo nimo bag-ohon ang imong batasan, hunahuna ug direksyon sa kinabuhi basta naginhawa ka pa. Ang kinabuhi puno sa pagkatunog pag-usab tungod kay walay butang sa kalibutan nga magpabilin nga pareho. Ang panahon padayon nga molabay, ang mga tao mahimong molayo o magpaduol, ang mga damgo mausab ug ikaw mismo mabag-o. Ang kinabuhi naghagit kanimo nga magpadayon sa pagkat-on, magpadayon sa pag-ayo sa imong kaugalingon ug magpadayon sa pagkahimong mas maayong bersyon sa imong kaugalingon kaysa sa unang panahon. Kung nakaigo sa imong kasing-kasing kining mensahe, ayaw kalimti ang pag-like, pag-share ug pag-subscribe para sa dugang mensahe. Salamat.